Kung ang Katoliko na hibaw niya na imo bang biyaan si Kristo. Dili ang simbahang Katoliko imong gibiyaan. Si Kristo ang imong gibiyaan. Gipaylo nimo sa tinuhuan nga piki. Uy. Wa pa jud matagbaw ang mga obispo, mga kaigsunan, kay wa maning kita ikadugta antod karon. After 5 years ang atong unod ug panit, ug ang ato dugo after 5 years pa decompose man kini, mapulbos, mahanaw ug mawagtang Tinoo dili. Maabuta after 5 years. Unay tudlo nato sa mga maestra sa science. Pero 2024 na ta karon, 1,000 years nakapin hangtod karon. Wa pa madugta ang pan nga nahimong unod. Bino nga nahimong dugo ni Kristo. Ito 1917 to 1971, doon ay gatusan ka mga scientists. Pila? Nitugot ang simbahan nga i-underwent siya scientific investigation. Secular scientists ang nag-examine. Mga mundane scientists, mga atheists, mga dili mo tuo Ginoo, ang ni-investigate ni ining maong dako nga milagro. Muna the greatest miracle of the Holy Eucharist. Daghan pa. Pero kanilang usa ko isulti ninyo. Ang ilang conclusion, pinanguluhan ni Dr. Eduardo Linoli, usa ka bagyiitang scientist sa tibok kalibutan. Kikuhaan nagsampol katong ostiyas nga nahimong unod nga nagkadugo. Ug mauni ang ilang unanimous conclusion. Why usa nga scientist ni supak? Nahibong ang mga scientist nga ang ordinaryong panahimo mang tinuod nga unod sa tao. Giunsa man kini. It is beyond reason. Unless kumutuo kita sa pulong ni Kristo nga nagingon, ang akong pulong naghatag og kinabuhi. Ug mao ni ilang conclusion, the flesh is real flesh. Grabe, no? Of human species. Na may dugo sa ostiyas, kikwaan nilag sample, the blood is real blood. Dili siya dugo sa mga mananap. Just imagine na 1970 gi-examine, 750 AD na hitabo. Abi ninyo ma-expose gani ang dugo sa atmosphere. 30 minutes mawa na ang iyang mga elements sa tinuod nga dugo. Mawagtang na. Pero karon kompleto pa. Hangtod karon. Hebrew 3:1, si Kristo ang Pangulong Pari. Unsa si Kristo? Yan lisod kay mahimo siyang pangulo niya. Ang mga apostoles di pare. Ingon kag pangu ka, chief of police, nya barangay tanod ang imong panguluhan. Pwede din na. Chief of police ka. Hindi police jud ang imong mga sakop. Unang mga apostoles di ay may unang pari. Kay si Kristo, ano si Kristo? Pangulo pari. Musaon man pagpangu ni agwa mga pari nga iyang gipanguhan. Unang pinadayag 1:5 kami. Kasi nagsulti ana ang mga apostoles, kami nagaalagad sa katawhan sa Diyos. Kingharian kami sa mga pari. Asa mabasa? Pinadayag 1:5. Gingharian sa mga pari. Kami, ang mga pari nga nag-alagad sa katawhan sa Diyos. Kung sa mga apostoles dahil, kami mga pari. So si Kristo, Pangulong Pari, ang unang mga pari, mao ang mga apostoles. Balikon ako ang mga pari in persona Christi. Gawas ka mapasaylo silag sa ang mga pari, makahimo po siya sa pan na tinuod nga lawas ni Kristo.
Itong pakpakan to mga kaparian, nga niya din karon. Ang pan sa kinabuhi. Nag-isa sa pari, kini mao ang akong lawas. Kanang pan, kung nasayod lang mo, dili ninyo biyaan ang simbahan. O saon lagi pitok-pitok ra po itong mata. Sa Katoliko pa ta, sang yawan ta, mingon matag, bitaw no? Nya anong duman mo ilarawan niya, Diyos man na. Pitok-pitok na no. Sabay tubag na to, bitaw no? Mo nang nibitaw sa pagkakatoliko kay tubag, bitaw no? Kay ang mga Katoliko, inosente. Pero kung atong palawman ang atong pagtuo sa simbahan, dili ta kaako sa pagbiya sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Amen? Una nga, tingon si Kristo, ang pari ray makahimo. Simba mo, dili tungod sa pari. Simba mo because of the bread of life. Ako ang pan niya gikan sa langit. Ang pari ray makahimo sa pan. Kalawas ni Kristo. Sa kapari dito sa Lanciano, Italy, i-search ninyo, i-google ninyo. Ingon po itong tiguang, unsay Google, Father? Itong kusbukid. Gulgul raman manok among nailhan, Father. So, unsa day Google, Father? I-search niyo, Lanciano, Italy, the greatest miracle of the Holy Eucharist. O sa kapari, nga nagduha-duha siya, sa gahom nga gidelegate sa iyaha, ni Kristo pinaagi sa obispo. Ngayon sa pan, kapoy lami, inigkaon ako sa lawas ni Kristo. Pinig-inom na ko sa bino. Pino kapoy lamo, giilad man ni increase yang doubt. Naitabo ni 750 AD dito sa Lanciano City, Italia. Pero 750 AD. Usa kay gayon na nagmisa siya, pag-ingon niya, giisa niya ang ostias, this is the body of Christ, this is my body. Hapit mong budlat yang matas kalisa. Kaya ang ostias, mga kaigsunan, nagkadugo o nahimong labas nga unod. Pag-isa niya sa chalice, this is my blood. Pagtanaw niya ang bino, wala na nagpabiling bino, lunlun na prisko nga dugo. Tinuod kayo ang giingon ni Kristo sa San Juan 6:54, 51 nga to 56, ako ang pan nga gikan sa langit, ug ang pan nga akong ihatag kaninyo mao ang akong unod. Namakak si Kristo ni ana wala? Ug ang akong ipainom kaninyo mao ang akong dugo. Nahunong ang misa, mga igsuon. Madayon ang misa. Yan naman, tungod sa maong panghitabo. Yatong 1970 to 1971, kay hangtod karunggot lua, ang pan nga nahimong unod, ang bino nga nahimong dugo,